takna ning sibihan alas 4:11 sa kahaponon higala maayong hapon and welcome sa atuang matag adlaw no nga programa ang kinabuhing CMU1 from Monday to Friday matag alas 4 hangtod alas 5 sa hapon. Ako ang inyong makauban sa kahanginan. Yes, welcome kini si LG Iman Aninayon. Ayan, hantod kita alas 5 alang niini nga programa sa kahanginan ang kinabuhing CMU1. Kani nga programa magahatag kanato og impormasyon or kasayuran sa unsa gyud ay ang kinabuhi sa usa ka tinun-an sa Central Mindanao University. This time, nako, aduna kitay makauban. Usa na usab ka estudyante diri sa CMU sa College of Arts and Sciences. Usa ka first year student live karon nga ato makauban. Usa ka Bachelor of Arts in English Language Studies or BAELS nga student diri sa Central Mindanao University. Atong makauban si Harischandra Stephanie Ruiz. Hi Haris, good afternoon and welcome to DXMU FM. Thank you kaayo. Hi sa ako ang mga classmates sa BAELS 1A, especially no sa akong mga supportive kaayo nga mga group mates sa among language development na grupo, si Nash, si JV, si Sweet, si Kizea, si Karen, and of course si Raymond. Thank you kaayo sa inyong support. Og shout out po sa akong papa kung naminaw siya karon, Boots Row from Proc 16. Sa to. Ano Boots Row? Boots Row mo na ihangalan sa dito sa Sampaguita. Mao. Pero kasi tinuod nga pangalan ni Papa. Stephen Ruiz. Diha nakuha imong name nga Yes, Stephanie. Pero asa nakuha ang Harischandra? Usa man ni Haris unya Chandra or Harischandra gyud siya. Sige. Sa akong mama man daw na nag-search naman siguro siya anak ma'am sa Google, tas marag nakita niya nga wow, unique anak mo. So that's why nga mao ni ang yang gipili. Yes ma'am.